Mga kasama, kumusta? Kini gihapon, Mr. Priscilla Reganas. Kini ang tulumanon nga makahatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasud alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. BagOng Bayani. Padayon ng tagaron ang katapusang sumpay sa suwatampo gagipadaka nato sa atong suging tipaminaw nga nagpatawag sa nga Rhea. Nagalitan ko sa balita nga kunadawat nga si Romel nga akong manghod nakadunggap og nakapatay. Sa among panagsulti sa phone, nagpakiluoy ni nga tabangan kuno nako siya. Samtang si anak lito, desidido gid kaayo siya nga mutabang sa kumanghod. Ako sa laing bahin, musurrender na gyud unta kay nakaila kaayo ko. Unsa ka badlugon si Romel. Hangtod nga nasabutan nila ni anak lito o sa mga kabanay sa namatay, nga bayra na lang ang tanang gastuhan gikan sa paghaya hangtod na sa pagpalubong. Nakumbinser gud ko ni anak lito. May nalanggani kay buutan kayo kang amo. Mitabang si Mr. Sheng o dako-dakong kantidad sa kwarta nga ako magamit alang sa kalabuso ni Romel. Tudman malipayon kaayo kini nga nakagawas, nagikan sa prisuhan ug bisaad na magbag-o na gyud kuno siya. Samtang si Mr. Xiunga nga ama ni Mr. Sheng padayon sa iyang paghahad sa iyang pagbati nga rikanako. Ug ako san kanunay gipaliparan. Mr. Xiunga, as I told you, I am married already in the Philippines. Oh, forget him. Spread to him. And wrap me. No! No, Mr. Xiunga, no! Oh, I will make you happy, Ria. Please, please. Wrap me also because I love you very much. I'm sorry, sir. But I love my husband in the Philippines. Oh. Yes, that's true. I love him so much, and he loved me also. Gahiasag o ani Mr. Xiunga, uy. Giingnan ako'y banang nga to as Pilipinas, sige kong pamugos ani ang gugma. Niya na sa taaning Hong Kong Park. Nagkita na sa ta. Happy tara ba ta mamauli sa ato, day? Bitaw, day, no? Paspasa sa panahon, no? Magtulo na intaon ta katuig din sa Hong Kong, day, Ria. Excited na kay kong maulit ta, day. Daghan ko angay asikasuhon. O usaan na ang bahin sa akong anak. Dili na di ka mobalik din sa panarbaho? Ambot lang, day. Depende na lang gid unya. Ako kay mobalik pa man ko, day, uy. Nakonsensya magugos pagbiya na ko kang J-boy, day. Akong anak ba? Hinuon sad. Aw, ati man na lang sing pamilya, day, uy. Ilabi ng imong anak. Huna-huna, bitaw na ako. Dili sad sayon sa part sa akong anak ang nahilayo ko. Ilabi na kay mamas boy si J-boy. Maugid, day. Sa sunod, kung papilion ko, mas pilion ako ang akong anak. Gusto kong mamawi sa daghan kayong mga adlaw nga nausik. Di na hinoon may makabanding nga inahan og anak. Pagka-sweet naman gyud. Ah, ikaw, day. O sabi plano ni mo humanon niya sa imong kontrata din sa Hong Kong? Manarbaho pagyapon kog laing nasod, day, pero dili na din sa Hong Kong. Tingali, sa laing mga nasod na sab. Mao ba, day? Ako ni tagam, day, uy. Mang padayon gyud ko. Manarbaho pagi ko kaya napod ko'y mga pangandoy taon sa kinabuhi. Salamat intahon kay nataymingan ginako siyang nag-online. Tubaga intahon dodong Chipoy. Hello? Mama Maria?
Salamat ting taon dong kay mo kang gitubag. Gimingaw naman sa kunin mo, ma. Tas ako anak. Gimingaw na kay ko nimo. Naglagot mo kunin mo, ma. Pero, love man sa teka. Sige lang, nak. Kapit na mo pa uli si mama, ha? Gamay na lang yung kayo kuwang. Sige, Ma Maria. Pingga, ma. Gimingaw na gid kay kunin mo, ma. Mukis kunin mo, ma. Diri sa cellphone, ma. Dong, anak. Lipay kayo si mama, Dong. Bye-bye, mama. Bye-bye. Bye-bye, anak. Bye-bye. Ipawag na niya. Pero nalipay kit kaayo ko. Huwag kabutangan sa kalipay. Mahinoon kung mao ka na, day. Nalipay ko sa ako karon na sayran. Unsa man. Imo bang na-monitor ang mga kalihukan sa eskwela ni Jeboy, mahal? Oo. Kanang, kuan ba? Musultin lang yung kunay mo. Oh. Bahini kang Dodong Jiboy. O sibot mo ipasabot. Gikuyawan ko, madahan ni siya mga higalan yan ng grupo sa fraternity. Unsa? Narawa ko na nagsige og recruit aning Jiboy. Pero mo apil silang grupo. Ayaw, mahal, uy. Kadelikado, ana, ah. Maulagi. Ugawas lang yun. Ano mga binuang. Ang ilang hising, yun ko uyon, anak. Maukyod. Ay, taga na namang namatay sa hising. Kung siba ko lang, di ko gusto may agom niya ang atong anak. Tilig yun. Bisan sa una-una lang, supag kay kunan ng hising sa mga grupo sa fraternities, Persela. Dili ko gusto nga mo apil-apil ni Ana ang among anak ni anak dito. Panday, dili sa tingali mo apil-apil ana ang atong anak, oy. Dugan ba kaya nag sakit ang atong anak? Hinaot pa unta nga dili, Gidong. Kay mabalakag yung kong maayo, ana. Nga naman ka ako. Dili ka taas ang akong pipi. Masige magpapangulbaan. Ay, pastilan. Nikalit man lang ni Uy. Oh. Tawagikan sa akong bata. Nga naman ka. Hello, mahal? Nanawag lagi ka sa akong roaming. Mahal. Mahal na. Daot ang balita, mahal. Ha? O saan po may pasabot, mahal? Unsa? Abot ko noon sa orga tiga inis pagpasabot sa pagsulti. Mahal, sige na, sulti na. Unsa ba din hitabo diha, ha? Sinang Jiboy? Anong Jiboy? Ito anak. Nabiktima sa ising. Magpatay na kini. Unsa? Dili. Dili, mahal. Igna kong nakumbensya ka lang, mahal. Dili na tinuod. Mahal mo ka na tinuod na itabo, diri. Sikreto na niapil ang grupo sa mga bata noon. Nagkainan niya sa itong Jiboy. Kaya puntang. Ipay kayo ng ising dito sa kabay nga. Abandon
kinabuhi. Pwede kang puno ka kalawas. Jiboy, anak. Diyos ko, gano'n na yung tabo man eh. Gano'n man. Oh, I understand your situation, Leah. Okay, you can go back to your country. Mr. Shag, thank you very much. Thank you. Don't worry. I will give you money for your assistance of your son's bully. Thank you, sir. Thank you. Salamat tayo, Luling, ha? Sa imong paghatod ako din sa airport. Ayun na ako na aoy. Bisan og sa huna-huna lang. Wa ko ni tabang may tabos ako anak. Mao di ay. Panamilit na nitong iyang pag-kiss na ko niya sa screen sa iyang cellphone. Katong nanawag ko sa video call. Sapoy. Sayod ko kung saan kasakit alang ni mo, day. Gusto ulit ikang ubanan sa pagbiyahe, pero kinahanglan pa mo ko na kung tiwasan ang napilin pa nga siyam kabuwan. Nakasabot ko, day. Salamat yun kaayo. Day, dawata sa mo. Magamit ini mo kwartaho niya dito. Basin og kinahanglanon ni mo, day. Mas kinahanglan na ni mo. Sige na, diyan anak ni mo. Salamat. Ang atong panagigala, day, dili kay sa kalipay lang. Kundili, apil na sa panahon sa mga kasakitan. Usbo na ako. Daghan gid kayo salamat, day, Luling. Jiboy, anak. Ngano na hitabo pa din mo? Ngano man? Jiboy! Gusto na. Ikaw naman. Please. Kita'y mahimo pa. Patayin na itong anak. Ngano wa man mo makabantay sa akong anak? Kadagan ninyo din pero bisag gusto ninyo, huwag nasayod sa mga kalihukan sa akong anak, ha? Mahal pa sa ilo ako. Pasaya ko. Failure kong pagkamahan ni J-Boy. Ako lang mo inawa. Dili lang unta siya. Ako na lang unta ang namatay. Ako na lang unta.
imong pagpanaw, anak. Mahal ka ni Mama. Mahal kit kaayo ka ni Mama. Mahal. Sige, tana. Mamauli na ta. Tana, Andrea, mamaulin ka. Kuya, anak lito. Sakit ang kamatuoran nga wa na si Dong Jipoy. Apan kinahanglan takining dawato. Pasaylo ako ninyo, Mama Pinang. Mahal, Dong Romel. Wa ko'y kibasol sa kamatayon sa bata. Kundo naman ko'y nasulti, kanabunga lang sa akong kalagot. Gikan sa nagsalimuang na kong kasing-kasi. Ayaw na katuko na muna. Mahal kay ka na mo. Gusto na kasabot yung kayo eh. Magtinabang ay ita. Aron makalimtan ang sakit na nahitabo ni Jiboy. Apan siya, si Jiboy, magpabilin sa atong mga dughan. Jiboy, Dong, di ka na mo kalimtan. Papason man na mo ang sakit mong ginagatan diri sa among panamduman. Apan ikaw, dili ka makalimtan samtang buhay pamidong. Padayon sa ibong pagpanaw, anak. Mahal ka na po. Mahal ka kaayo na po. Sakit kayo ang pagkahanaw sa kong pinangga ni si Dong Jiboy. Apan kinahanglan namong dawaton. Sa edad namo ni anak lito nga 38, nakadaginot pa gyud mi ug nakaanak pa mig laing bata nga lalaki. Ginganlan namo siya og Jiboy II. Dinhi na lang kutob dakang salamat inyong magtatampo, Rhea. Mga kasama, mao kato ang katapusang sumpay sa suwatampo ni Rhea dinhining atong tulumanon. Bagong Bayani. Kung doon ay kamoy sigilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHB Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ug ubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner Randy Tayat. Editor Lloyd Gabiana. Soundman Aldwin Nacorda. Kini si Priscilla Raganas miingon. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.